Oy, mga lodi, ayong buntag sa inyong tanan. Ako ba na napansin lang ko ba sa halos kasagaran gid karon sa mga Pilipino ba kay maingon ba nga na-scam gid ta ni President Bongbong. Oh, na-scam man. Asam ta na-scam Lupita. Naingon siya nga tag 20 moabot og 20 20 ang kilo sa bugas. Karon, di ba? 60 kapin. Asa scam man na? Siguro eh. Daghan kay mga promise nga mga gusto buhaton ni Bongbong sa mga ekonomiya na to. Paghawa ni Digong ako napansin, okay pa man to karon marang medyo ya, wala na. Dili siguro na scam mo eh. Dili na scam eh. Unya, ang mga drug sa una katong panahon ni Kuan ni President Rodrigo Duterte, halos na gyud wala na gid kayo naman pero wala tago-tago na gid sila, wala na gid siya hadlok na gid ang tanang mga drug user mga adik mo adik-adik karon mga namalik na eh. Apa scam na di na scam eh. Nailad lang kita. Diba? Pagkailad. Pati mabuhat na naglugaw bitaw. So sa tanang mga Pilipino ayaw mo sige ingon pud nga na-scam. Yung na-scam gud, lahi mo gud ang scam. Nailad ta ba? Katong mga parihan ako sa una nga daghan kay mga nakaaway nga mga uwang tao kay lahi lang partido. Unya grabe na tong protection gyud, grabe na tong mulaban gyud kay Bongbong kay gusto lagi na to modaog. Sa kabalo ko sa istoryan, kabalo mo kung sa may istorya na karon. Isara. Gibaan ta. Pero wala tayo mabuhat na. See you next election kay wala gid guys. Bisan pa ko saan no guna-una gyud. Di gid na siya scam gyud. Kailad kita gyud buanga mo dani. So opportunity sa mga trabaho wala sa mga sa mga maestra sa government wala. So dili siya scam. Ako lang klarohon kay basin og kuanto ba nailad lang gid. So kao pailad na pud tapon. Awa ba datong papels kinaboy larunon. Isa ra magud ang sa akong pagka tao ning kalibutan na nakabaton matngon kog buot isa lang gyud ka presidente ang pinaka the best president sa Goa, Rodrigo Roa Duterte. Sir.